Good morning, mayong bungkag Mindanao. Natakaroon na sa probinsya sa Tagakpan. May manok na ako, may manok bukro na ako. Ganing. Hamangkol. Tora. Asar mang manok ani. Kani manok ako. Kani. Bukro na ni. Iblas man kay manok bay. Tora jo. Kuara. Oh sige toy. Bukra toy. Rawang ko lo, grabe mo kuning manok. Kuya ganing mo kuning manok ni. Tagadog! Buin ako mo. Ako mo tumanong ka ka. Dakman ka pero may asa ka mulakaw. Ano ba yan mo? Now ipakita ninyo guys, awa din kuan ganido, manang achup ganido nga bike awa, di basta-basta. Pero bike sa Kalinan. Gaay kay bike nila diri sa Kalinan oy. No ayos kay ba no palitin yung inani. Palitan ta gani po sa birthday nimo. Kay mao na ni imo service magkuan ka. Ayos kay ba? Bato mambisita kasi mong uyab. Testingan ko nag-drive by. Bay gunite ra gud peligro camera bay. Palitan ako si Marjon ani mambisita siyang uyab, mo niya service. Oh, nang bike laki. Ano tagiyani? Bay pero mata bay ah. Oh, kuha lang bay. Dari ni kuan day. Dari ni U-box. Na U-box ana. Dito bang unak babaw? Tingnan ni mo na. May kay bike bay. Panahon na tingali aron ipakita nako akong nakatunan kambos. Banking di ay ha. Karon mo. Kaning mga bata malipayon na sa mga butang nga nakapalibot sila ha. Wala sila nang hinahanglag mamahalong dulaan aron magmalipayon lang. Way sama ilang mga pahiyon makatakod ug gaan sa kasing-kasing. Mabiyabiyo na mga tao diri. Bukharan mo banig aron makapapahuway. Ug bahalag banig lang, ang labang importante kamo magkauban. Hikayan mo pagkaon siya sa buntag aron mabusog niyo mga tiyan. Sabton ka kung dili ka mo shot o kira. Basta kay soft drinks lang imuha. Shot gyapon lingaw-lingaw ba. Padalan pa jud mo prutas, bulak ug uban pas niyong pag-uli. Simpleng pagpakita nila sila paghigugma. Ug dili jud na mawala paapasan kag manok. Ug dili jud nato mahimong kalimtan sila. Itatak nato na sa atong utok. Kol, una ra ko kol. Asa, Una ra ko. mao na imong durian nga pasalubong. Kol, mo ni ako ang bayan kol no. Kol, mo ni akong bayan kol. Dako. Dili ni mo akong bayan. Ang mao gani. Ayaw, Jong, ayaw, bali, ayaw. Ayaw, nga na. Nakasa yun ako sa angkol ay. Di ko na kol. Liwat ko kaniya god. Liwat ko ka sa mong angkol. Ako kay padala sa kuha ay. Grabe sa. Liwat ko ka sa mong angkol god. Sorry mo diri sa kanang prutasan ni angkol. Angkol Agusting. Sa ganin ninyo street diri kol. Tagakpan. Wala yung prutasan diri nga dagan. Nara diring linya oh. Nararon diri sa balay sa akong auntie. Direction sa akong mama, si Ate Bibing. Say hi Ate Bibing. Good morning. Dara si Ate Bik. Tay, may buntag tay. Say hi. Say hi. Actually gabi pa ta diri. Diri tuyok na diri ha. Dara. Hi. Wala, asbot, asan tong manok? Nawa ng manok. Wala, dala-dala ng pintik. Kayo pintik ng manok. Nawa ng manok, asan na to? Nabuing na. Nada diri. Hoy, manok! Tay basa. Tuyok na diri ha. Dira akong mama. Yang lolo. Akong lolo. Okay. Dalinas mo diya. Buntag lo. Napa lagi. Dira akong kain. Banas akong auntie. Katong nitugtugaok na manok ganiya mo na naron. Gihaw na.